The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. As our routine, gikinahanglan ng atong sugid sa atong mga sala nga nabuhat ning adlaw sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Actually, dili kita matunong sa protocol sa Dios. The procedure, the ground rules may tungod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili kita magatuman ini sama pananglit sa paglimpyo sa atong tagsatag sa kakalag. Ingon nga mga Kristohanon, we have to be cleansed from all unrighteousness. Una pa kita mo salmot niining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Otherwise, kung dili na ito isugid ng atong mga sala, then ana ay babag. Mao'y makababag sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos busa. Ato karon nga gamito ng prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi. Agda ka sa tutok sa imong hunahuna sa tugon mando sa Dios. Sa Acts 16:31 nga nakanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao lamang kini ang pagi nga ikaw maluwas. Og walay laing manluluwas si Ginoong Jesucristo lamang. The Lord Jesus Christ is the only Savior. Acts 4:12 nagkanayon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon pinagis pagampo. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining lain sa mga matamis nga higayon sa among pagpakikambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Bani kami karon sa among pagpadayon niining among spiritual momentum sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong ug pinagi sa pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan itong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Cristo, our fellow believers. Welcome na usab. Padayon ta sa atong gibiyaan nga hilisgutan bahin ni ining atong uluhan nga giduputan. The Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Palihog abrihe ka na imong Biblia kalon sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 12. Colossians 3:12. Ato dayon kining duputan sa paghisgot. Nag-ingon kini, therefore, as God's chosen people, chosen, mao ni ang pasabot, elect of God. Ang chosen God sa Grigong pulong is
eklektos. Eklektos nga nakahulugan og chosen, elected, or election, which is applied to the believer. Alang lamang kini sa magtotoo. All believers are chosen, pinalabi, or pinili. Now, sa lingbahin, kining predestination, by the way, do not misunderstand this. Dili kini magpasabot, uwa kini magpasabot nga gimbutan. No. It is the provision of the sovereignty of God for you, believer, in eternity past, for your execution of the protocol plan of God. Apan akong balikon sa pag-ingon nga, the believer is still free. Gawas nun pagyud siya sa paggamit sa iyang kabubuton, whether to avail of God's provision or not. You see? Wa may pugsanay. So nagagad lang ang Diyos sa imong kabubuton. Kung musanong ka ba o musalikway ka ba. Now diya sa Episo 1:11, nakanayon kini nga, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Now, kining inheritance din sa first phrase din in whom also we have obtained an inheritance. Kining inheritance din this is part of our predestination. You see? We are predestined to obtain an inheritance. 1 Peter 1:4, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, by the way, we must remember that we are in this age of equal privileges and equal opportunities. Mao ni ang kapanahunan. Gawas pa, kini gitawag usab nga panahon sa grasya o katuigan sa grasya. Age of grace. Besides, it is the age of the church with all her mystery doctrines. And then, number 4 is mystery age. Tinago, mystery. Okay? Ikan mangon ni sa Grigong pulong nga mysterion. Niya ilang gi-transliterate kini nga to sa English, mystery. You see? Now, ang mga doktrina nga itong gipangtunan, ini nga itong katuigan simbahan, mga gitawag og mystery doctrines. You see? By the way, talking about election and predestination, balik ta. Kining duha, alang lamang kini sa mga magtotoo. These are only for believers. Now, God has already known in eternity past who would accept or reject salvation. Of course. Nasairan na nila, hibawan na ni sa Diyos sa kaniyang tungwapang tanan. Tungod sa iyang pagka-omnisyente. 1 Timothy 2:4, God desires all men to be saved. Na, kabubuton sa Diyos nga ang tanan, unta, maluwas. O nagamitan na itong pulo nga unta. Kay, nga naman, tungod kayang tao na may kagawasan. You see? Unta. Maluwas ang tanan. Mao kanay kabubuton sa Dios. But God does not force. He never coerces any person to believe. It's a matter of choice. Nara mo pagpili lagi. Ephesians 1:11. Unsa gisulti, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated. Now, whose will that you be born in the world?
in this world. Kinsa man kabuton nga ikaw matao may mungso din hining kalibutan na. Tubag ang imong mga ginikanan. Husta? But whose will that you be alive in this world? Ibaw ka kinsa. Iha sa Dios. Iyang kabuton nga ikaw mabuhi din hining kalibutan na. Tiyan mo na. Now, balik lang po tayo sa election and predestination. These two are only for every believer. Unbelievers have nothing to do with this. Niining duha, election and predestination, wala sila inabot. Believers had already been prepared all the necessary assets for them to fulfill God's plan in their life. Kini kung necessary assets, kini otherwise called ni portfolio of invisible assets. Abi nimo, ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, dili kasagaran kining maong paagis pagkinabuhi. Ug mao nga nanginahanglan usab kini ug dili pud kasagaran nga paagi sa pagtuman. Inumdum ka sa atong requirements of the Christian way of life, routine, organized life, true scale of values, making decisions from a position of strength, perseverance, and persistence. Hebrews 11:1 unsay gisulti? Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. 2 Peter 3:18, ayaw na nagyud ni kalimti. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ephesians 1:4-5, having predestined us, He chose us before the foundation of the world. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. You see? O, ninong ka pa ba sa Romans 8:28, God works all things together for good. Kanang good diha is the plan of God. Do not say, why did God let this happen to me? Ayaw gyud. That's blasphemous. Kaya binimo, consequence will be good when you make a right decision. Basta? Dawat ka na. Kung ikaw makahimo og husto, tukma, maayo nga desisyon, then, mauna, consequence is good. Mao'y resulta. Now, the technical word for this consequence is the Law of Volitional Responsibility. Ako ning gihubat sa Visayan nga balaod kini sa tulubagon sa kabubuton. Kaya nga naman, tungod sa prinsipyo, sa nga ang tao, produkto ra sa iyang desisyon. Man is a product of his decision. John 1:12, but as many as received him, to them gave he the power to become the sons of God. Now, ato ni padayon ugma, ayaw sipyat sa sumpay niini ug atong tapuson tingali kini bay sunod natong session, and then we will go to nice ug lain pagyud nga nindot nga pagtulunan bahin sa pagsaulog sa Pasko. Okay? Nindot kayo ni kay aron sa pagpaklaro sa atong mga igsoon nga pagyud maklaruhi unsay tinuod matuod nga kahulugan sa Pasko. Okay? So di nilang na kita kutob magampo ta. Amahan namong Dios, salamat sa imong grasya, sa imong pag-uban kanamo, ini among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube.
sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.